Libre nga medical ug wellness services ug mga trainings ang kapahimuslan sa gatusan ka mga senior citizens dinhi sa Sugbo subay sa pagbukas sa labing una nga Senior Citizen Community Center nga gitukod sa Moalboal. Ang maong proyekto iya sa buhatan sa National Commission of Senior Citizens. Nahimuta nga maong facility sa Poblacion East Moalboal, Cebu nga gibuksan ni adtong Biyernes, Mayo 24. Atol sa official opening, dulan 200 ka mga senior citizens ang nibisita sa center ug nakadawat og libre nga medical check-up, tambal, livelihood training ug programs, haircut, massage ug uban pa. Ito po ay ginawa natin dahil alam natin na ang pangangailangan ng ating older adults ay karamihan ay health and wellness. So isa yan sa mga pangangailangan nila. Kaya tayo gumawa ng community-based kasi magsisimula talaga yan sa community. Titingnan natin kung anong anggulo ang pangangailangan ng older persons ay health and wellness. Meron tayong tinatawag galing sa bahay, kailangan silang pangalagaan ng community. Preventive kasi yun bago sila mapunta sa ospital kung sila ay kailangang ma-admit. Mapasalamato ng mga commissioner sa National Commission of Senior Citizens tungod sa abtik nga pakig-alayon sa LGU Moalboal nga gipanguluhan ni Mayor Inocentes Cabaron o ang kooperasyon sa uban pang government agencies. Nakita ko how cooperative yung mga tao dito, plus your mayor na talagang very supportive siya nito because this is the first launching of the NCSC NC3C program. Dili matuman sa komisyon ang mga damgo ug tinguha kung ang amo rang pwersa mo'y saligan. Kining building, di mi kahimo kay wa mi infrastructure funds. Kining personnel, di mi kahatag kay kuwang mi personnel. Sa sunod nga mga adlaw, duna nay dugang nga mga programa o serbisyo nga kapahimuslan sa mga senior citizens. Ang tumong sa ilang paningkamot, mao nga malikay sa mga nagkadaiyang sakit ang mga idaran, pinaagi sa mga proactive ug holistic na approach. Ako magibati ra, panglaylay ra gyud ma'am. Okay ra. Wa ko'y problema. Panglaylay ra sa kalutahan, manglakaw-lakaw bata. Manglaylay. Akong dugo ba high blood ko na ako'y gimintain. Unya akong uric acid ni taas man pod oy og ang kuan katong akong glucose ba. Nalipay mi kay nanagid mi center. Di pareho sa una nga tunganhi sa gym sa barangay sa gym dinha. Misalmot sab sa makasaysayanon nga kalihukan alang sa mga senior citizens si Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Miuban ang gobernador sa pagtour sa pasilidad. Gipaambit ni Garcia ang pagsuporta sa maong proyekto ug mipadayag sa kamahinungdanon sa pagtagad sa mga senior citizens sa atong katilingban. Muna nga kada makakita ko ato at the time senior citizen muna makakita ko sa akong lulo o akong lula. Nangita din paagi nga makatagamtam sila o pagtagad gikan sa probinsya sa Sugbo. Kini si Eliza Piñaranda alang sa My TV Cebu.